Oy, gahapon is Teacher's Day and nagkalat pod ang mga cake na gipanghatag sa mga bata sa mga maestra, no? Usa na diha kanang gitawag nga Goldilocks. Pero ang pangutana karon, asa gikan ng Goldilocks ug kinsay nagtukod niini? Kana tong topic sa atong vlog karong adlaw. Ang nagtukod sa Goldilocks duha ka magsuon. Sila si Milagros Lilin, Clarita Lilin Go. Kaya sila magsuon din, bata pa lang sila, gitudloan na sila sa ilang papa sa pagluto. So bata pa lang sila, nahilig na sila sa pagluto og mga cake. Sa una, gagmay pa sila, 10 pa lang edad, is gipalitan sila og portable oven sa ilahang mga parent. Og dito sila na-inspired pag-ayo sa pagbuhat og pagluto og mga cake. So, mao to, bata pa lang sila, sige sila practice og luto og cake. Then, kalaunan is ilan na po ni siyang gibaligya. So, ilang gibaligya ni sila sa ilang mga target market, which is kanang mga doktor, mga pasyente, og mga nurse dito sa hospital. So, nganong kana man ilang target market? Kana ilang target market or kana ilang ginabaligyaan sa ilang cake sa una tungod kay ilang balay is dool man sa hospital. So katong May 15, 1966 no sa sige nilag baligya ug ginagmay ng mga cake atong mga pasyente, doktor ug nurses sa ilahang silingan nga which is hospital is nagtukod na dayon sila og official nila nga tindahan dito sa Pasong Tamo sa Manila. Ilang kauban nato is ilang sister-in-law na si Doris Wilson Lilin. Kani siya May 15, 1966 nahitabo ang first nila nga tindahan which is tulo na pud sila kabuok ang nagdalaan ning Goldilocks. Pero sa pag-start nila niini is wala pay pangalan nga Goldilocks. Ang pangutana karon kinsang nagpangalan or naghatag og idea nga Goldilocks ang ipangalan sa ilang bake shop. Walay lain kundi ilar gihapon usa ka igsuon nga babae, si Maria Flor Lilin. So siyang nag-imbento, naghatag og pangalan na Goldilocks. Asa man niya gikuha? Kuha niya ni dito sa usa ka fairy tale bitaw, Goldilocks and the Three Bears. Nakato siya ganahan kayo ang mga bata og mga parents. Sila sad mismo ang mga tag-iya sa Goldilocks ganahan pod sa pangalan nga Goldilocks. Kay kung imo na siyang putlon is nagitawag nga golden lock. So kato ilang una nga tindahan dito sa Pasong Tamo sa Manila is okay ang dagan ato no. Ilang pinakauna nga gibaligya nga cake, ilang gi-display, duha lang kabuok din ila pong empleyado is napulo kabuok. Pinakauna nila nga halin is 574 pesos only. Kana kagamay pa ang ilang pinakauna nga halin. Pero pangutana karon ni undang ba sila or wala? Ang tubag is nagpadayon gihapon sila. Nagpadayon tong mga magsuon ng mga babae sa pag-bake og mga cake. So mao to sige gihapon sila bake og cake then permis siya sold out. Ang pangutana is nganuman permis siya sold out kay ilang mga cake nga gipangbuhat is homemade ba, no? Meaning presko pa kaayo. So mga tao ganahan og mga presko na mga cake. Then paglabay sa mga panahon gihimo pod nila ning coffee shop ang Goldilocks no, which is daghan pud kaayo yung mga tinda pa aside sa coffee na maligya pod sila mga dinuguan, arroz caldo, fresh lumpia o kanang gitawag nga halo-halo. So nga na kadaghan or klase-klase ang lang tinda sa una sa Goldilocks aside sa cake. Then katong 1968 nagtukod sila sa ikaduha nila nga branch dito sa Taft Avenue. Then katong 1969 nag-open na pud sila or open sila sa kanang gitawag nga catering service. So nagka-cater pud sila og mga pagkaon no. Na sila yung mga client ilang ginalutuan og mga pagkaon. Ang mga kliyente nila nga ilang ginaserban og mga pagkaon sa una is kanang gitawag nga PAL or Philippine Airlines, Air Manila o kanang Malacañang. Nga nakagahi ang mga kliyente sa Goldilocks sa una katong ilang catering service. Sila pod ang official caterer atong pag-anhin ni Pope John Paul II no. Sila nag-serve atog mga pagkaon kang Pope John Paul. Katong 1996, grabe na kayong halin, grabe na kaayo ang kita sa Goldilocks, no? Kung nakadumdum mo, 574 pa ilang pinakauna nga kita. Pero katong 1996 is naabot na siya 1 billion kapin. Oo, tama imong nadungog, 1 billion kapin. Anak kadako ang kita sa Goldilocks atong 1996. Then 1991 open na po sila sa franchising. Mo nang karon bisag asa ka sa Pilipinas is nanay mga Goldilocks kay ang uban ana is pro franchising na. Then katong 1999 nag-open sila sa ilang ika 100 nga tindahan or branch. Og 2002 nisulod sila sa Mindanao, particularly sa Davao. Manang karon sa Mindanao daghan na po'y gitawag ang Goldilocks. Karon ang mga tindahan or branch sa Goldilocks is nabot na og 600 kape no. Dili lang diri sa Pilipinas kundi sa abroad no, sa USA, sa Canada ug sa Thailand. So katong 2010 na sila gitawag nga rebranding katong logo bitaw nila kay sa una ilang logo is katong nay babae bitaw nga yellow or gold ang buhok pero karon ilan na tong giwala tong babae nga logo nila. Kailangan gialisdan karon og modern nga logo which is kanang letter G bitaw. Then katong 2018 gipalit ang 34% nga share sa Goldilocks. Kani siya nakita sa SM na potential nga kumpanya ilang gipalit ang Goldilocks pero 34% pa. Ug paglabay sa mga pila ka panahon gidungagan sa SM ang ilang pagpalit sa share sa Goldilocks. Manang karon naa na sa 74% ang share sa SM sa Goldilocks. Manang karon ang nagdominate na ang nagdala na sa Goldilocks is kanang gitawag nga SM. So kung imo nakita ang story sa Goldilocks no nagsugod lang ni siya sa duha ka magsuon nga
babae. Nagsugod sa ilang hilig sa pagluto nga giubanan pod sa paghigugma sa ilahang talent o sa ilahang skills. So atong lesson na makuha karon sa Goldilocks no is pangitaa kung unsa ang naa sa imuha. Pangitaa kung unsa imong talent, imong skills, imo ning i-practice, imong i-improve adlaw-adlaw. Kay kini siya imo ni siyang mapakinabangan pag abot sa panahon or sa unahan sa imuhang journey diri sa kalibutan. Unta na mo'y na-learn gamay no sa atong vlog karon about sa story sa Goldilocks. Salamat kay sa pagtanaw og bye. Follow for more.